kamot, wag kita kapangandam ni ini. Didas kadayo. Mao na nindog kayong musiyok ba yung dalunggan na niya kay taas kay niya. Wala, pasaka kita ni sa buntod. Ning sugod nagsakot sige dalunggan ako. Muni among paglayan pati mo hilak lagi jud ko ani. Maglayan ba niya binaklayay na to sa una, no? Pagkakaroon wa jud ko magdahong nga magdala-dala ko ani dito sa kabukiran. Mga tawo nga daog na ko murag na ko ilang mata. Da. Manang kuan kay ko natin kay ko diri manis. Maluoy lang sa isip tao. Ito ara. Pista diri day paggakat. Ayo lang buto Sige, pun. Basta diri ka puputay magabas-gabas. Kumatan. Nindot untag diha, oh. Oh, sus kanindot sa view kuha kay tanan. Bisig wala ka basta naa na. Kanindot sa view, ayaw lang sa intawag hila kalangitan. Paagtas ami sa among padulangan. Uy, ako dalong magasiyog na. Nakuan ka singan ani na lola. Dilit. Ah. Siya man eh. Dinhi na ta? Yes ka di ay tibok dai no. Oo. Diri. Tinaw kay imong kamera nga ako gafags lang agi. Ano yung balay sa parenting no? Tao, dilit. Negosyo nila na. Dilit ni. Oh. This one. Kani. Oh, kani. Gikan na siya Amerika. Oh, kanini ah. Kana. Ay, mga gilang may agaw. Puti yaba na, Amerikano retired na. Andito ko na siya sa Amerika, nagkuhan man na siya, nag-bank teller, trabaho siya sa office sa Amerika. Oh, di ah. Ang mga kabunturan na to. Muran. Kalubinan. Nanay pa. Kalasangan. Mura mi gusakag bagyo. Bagyo mo na yung little bagyo diri Little sa bagyo Cebu. saan? Ah. Mantalungon Cebu. Mao na yung little bagyo sa Cebu. Ato dai mi mga bay sa Little Bagyo sa Cebu, Mantalongon. Bugnaw kay diha. Bugnaw. Unya patyo na ako ang kuan. Puting bugnaw ah. Aircon. Bugnaw ang hangin. Aw kana magpahangin na lamang ta. Ako man dili nang inyo diha. Kay lalong Ayaw. sunahan. Usara ka kuan. Gikuan ta mo gilak mo nako. Gipriso. Oh, kana ay makalanghat taghangin hala kalami. Hala di ara. Ang hangin. Ha? Tumukan ko na. Dili nang inyong window diha kay Di mo sud man diha ang hangin. Dili na mabli. dili na maabli diha. Naanami sa saksak mga bay. Oh, saksak. Oh. Saksak sinago. Saksak sinagol. Ang maulahi may himong bagol. Ang kuan katong si Bigkas ba ka driver di niya kaya drive ko kapati ko na nako paspasa. Oh. Nagbinugtaway mi di ako kun sila ko si Bigas na laki. O si Bigkas gyud ug si Malo ning ari diri dala putong ilang four-wheel drive. Siya, suka ko nilang padagan road. Eh hinati kay nako Di kuyog. daot man gamay si Mag-abot mo sa office. Mao ba? Magadto na ko na. Pare Diyos manggid na siya permigo. Daghang makaon na tambok yun. Oh, di sos. To ay kakao sos Ha? ginawa. Short bisan siya mo. Sagdi kay kaya man niya mag-sure. Di man na sa una siya magpakanila na siya pagtuturo. Karon Oh, kat na putas buntod la kalami sa hangin. Purya buyag mga gimi. Mani. Kalami mamuyo ani ilawang kakahuyan, ay bugnaw kayo. Mo ni among bukid gyud mo na kini mo kini among lakwan pangingon dito sa Paingon dito sa sentro. Oh, dito
pa nila. Dili pa ni Dasos. Tao rin makaagi. Kay dito mangumpra, dito mo mamali. Persada ni but dili two way, only one way and then abukid kaayo kay puro lang ni siya giso. Oo, ug sa bukid one way ra baya. Nya poros ka bato-bato pa. Pagkuan ni O pa espalto. pagkuan gid ni paglingkod ni Gwen, diretso na gid ni wala si kanto. Di ang views. Punto. napil ang mga bata. Tanawang gilid diha, tanawang gilid diri. Oh, diha. Sa kuan. Ha? Ang unsa? Typhoon. Kasi kung matagat ang silipon. Aw di oy di apa sa sud ni, wa ko man ni gawas. Kuna ko gigawas bintana di ara sud. Sakat na sa detail mo. Saka na tas buntot. Di ara. Saka lugsong mo ni kinabuhi sa buntod. Sa bukid. Kay gani kay simentado na. Ha? Pagi lang niya. Lagi lamang mi. Ini kurbada no. Hala, kanindot dito. Puriya buyag. Oh, tara. Kanindot. Unsa man tong puti dito? Ila na gi-mining? Kalsada na. Ha? Paingon sa kuan, kalsada na. Oh, kalsada di ay. Di na taagi. Di no, dili. Oh, di na ta kaabot dito. Diretso ni dili diretso paliko-liko. Lain-lain mga dinag mga kuan title. Badyan, kana dito ka kalunuhan ba na siya? To ara ang mga buntot. Mura ko kuana ni. Kailhan ko ta na sa mga gagaw mamaray meron sila. Uy, hala na. Hala. Jesus Christ. Jesus, nay disgrasya. Maujud. Hala, Ginoo tabangi. Layo na bang pulis mo ka? Hala ka Ginoo ko oy. Traffic na sila. Ha? Bangga ko no. Bangga sa Bangga. Magkasi motor. Bi, ako nga doon bi. Ha? Magtuwa video eh. Medyo dito be. Wiri. No, no. Ayaw na. Ayaw na. Kan asli pagpuyo. Asli. Panuklong ta mo ha. Indian on sa Tung lang taon mga bay, do ay disgrasya. Di na. Di pa ta kaagi kay naay mga tao. Ginoo tabangi pa sa iloa. Ay, Diyos ko Lord. Bisag mangurog ko no, pero mukuan yun ko ha. Naunsa man ni tay? Mangga, ibutik hindi ko pada o. Kini siya mo ini-overtake? Oh, itong dikarga may ibutik ka. Pila man ni duha sila ka motor? Itong may ibanggaan nga nagadulo. Kanang Nya asa mang ubang pasahero ani? Wa mo ta bisyo? Uy, Ginoo. Nya wa pa rescue ni ko ah. Gani magkuha rescue. Ha? Kanila isa kay ka. balik ko. Uy, Ginoo. Laban lang di ati ha. Uy. Ako'y usa dito tay daghang pangus. Ginoo ko tabang. Hala, Ginoo ko. Uy. Nung sa man yung pagkahitabuha ati? Siya mo yung overtake? Mo yung dasmag mo yun? Ala. Ala, oy. Diyan ay dagang pangus. Ginoo ni naog jud mo yun. Naog jud ko gid kong tanawon. Lagit na ka? Di, malaag lang mi ari. Kay na ako ang nag-invite na ako taga Dilagit. Kuyar akong gilaag. Laban lang diya ha. Laban lang yun. Kuasa man imong bitbit ang puya. Turo ay, akong bitbit na. Hello, bibi. Nya okay ra wa siya maunsa. Sama na tao. Nakuan na abot. Uy. Wala ka ang puya taon, bibi. Wala ka luoy. Wala na gamay kuno si sa naong.
Salamat sa Ginoo kay wara man sa ampuya. Garin taon kay hinay raman sila mo nidas. Bali tulura sila ani puya. Si kani siya. Kare gamay upat sila. Kaman silang sakay sa bata. Asa kanay? Duha gud na kami. Siya. Kare kani usa Kani? motor duha ka bata ka sulod. Kani magidala kani. Isa man ni kambal ni? Kani ulahin ni siya. Ay, Ginoo ko tabangi. Kani ngano man ni nakuya pa ni si ate? Oh, siya pa. Kamo padong mo sa sa ubos. Wala lang ambulansya kay. Dayon sila mo ipadong sa taas. Kani laging mag-overtake oy, mauna ni ron. Unya di pa ta ka kuan agi, no. Sulod na lang gud unta. Nahinay lang gud oy kay kurbada lugsungon pag yun. Nahinay lang yun. Taon sus, ang paluwer pag idaay ni nako. Kusog pa mo dagan di gin mi mapurma. Kay lugsong mi ami. Oh, Gimi dagan. oh. Siya mo ina. Iya ginsa. Lugsong mi ako kay hinay ra biya kalugsong. Kaya si teacher man ni. Uy, Ginoo makulbaan mong yugog ingon ani. Taon dia ang mga pangos. Sus Ginoo. Unya, iting hapdusa kay nabagnos giday ka? Ang gibitahan kay padung mo gid ako. Nasamat pagka kuya. Oo, igo sa igo ko niya yung motor oh. Ako kay nakabantay na mo ko daan Kini siya naligid ni. mubangga gini mo to ni ipsot ko sa ni anak ko din. Sorry. Kani mo kung gito ko anang may wala ang karsada. Mayo gani kay wala bibe. Uy Ginoo ang kuya. Dara ang aping ray na kusian. Kay ang ulo na nabukol ba? Bay, di ara bay. Oh, sige gyud istorya kana oh, istorya hagi nang maayo ayaw gyud uli kay. Kana nurse man na siya. Mo na ga kuan ako ga invite. Invite na ko diri kay mo na taga Dalagiti. Nakabantay ko niya, distansya na tukol na. Uy! Kani nakaila siya nako. Nakaila ka. Bait lang tabay. Fight. Sakit ra na. Ha? Kanitra. Ayaw og hadlok. Bait. Oh, kanira na bagnos. Ang ulo nimo bay wara maunsa? Ang bibi oy, ang taon. Wala man ingon nga siya nga nalabay na labuyan ra niya. Ang bata, nabuhi. Kanira sa aping. Diri ra ya. Toy, kana duha. Duha ka puya. Unsa man na bay kambal bay? Uy, ang gusto mo. Luksong sila kani may pasaka. Tik sila. Wala po kay nauntog ang ulo adto. Ikabulo. Tawag tangan din siya kanimo. Nauntog ang ulo gid ay. Sila ni Patilak ng dila. Dila pinadila day. Di siya kalingkod. Di na pa na. Kamay rescue. Daghan mi kayo dire. Ha? Laban lang diha itaw. Ay. Kani yung tao? Gagang kani oh. Wana. Kani di pwede makikarga ani. Kajot sa mama na mga sakit na kabol pa sa buwidan. Bili kamay. Daghan mi dire. Daghan mi dire ay kabalaka, ma'am. Daghan ta. Senior Sinisidro ayaw akoan. Ay kay Gidot, tagay nagkuan. Buhi ana ako. Buhi ana ako. Kuan man ka buhi. Oh. Ing na lang. Okay ra do mo ay na siya. Tapos ko sa pugong asa mo kuan. Siya iyang ulo. Fight na. Fight. Wala na dali. Ay nagkakwala natin. Ayaw. Ay kisanga. Relax lang, relax. Diyan na. Ana, ay salamat. Ay salamat. Diyan na. Tabangan na ta. Sige na ana, nanay mo tabang na to. Ay kisanga day, ay kisanga. Ay kisya. Ayaw na arang-arang na biyan ako. Arang-arang na. Ayaw na siya. Si Samadte. Ha? Wa. Nakuan na. Wa. Ay sa unyara sila na lang yan. Mga reject na lang. Ang mga Nabagno. Diyan na. Naanay kuan. Naanay color yang na.
Sana. Ikaw ni pasimutan niya ning kuan kulip. Ayaw ipakaon ha, ipakuan lang. Ayaw na. Ay, Ginoo makahilak ni sa kuan. Dara-dara. Sige, sige. Laban lang ate ha, ate. Laban lang te. Oh, sige na. Okay na din. Yan agad. Sus, Ginoo ko. Kusog ka pagkabangga te. Wa mi kay bawo kay kuabo mi sa luyo. Mura ning giari-ari. Kani Wala sa mad, may dugo. wa man nabundak lang ni o sa imong mama. Ay, Ginoo, tabangi kami. Sige, sige. Ikuan Ay, Ginoo ko. Sinilas ako, sinilas. Sinilas. Sinilas niya. Ay, aray sa kayo mo. Una pa usa. Balingkod pa usa ari. Sir. Sir, po makalingkod siya pero dai. Ha? Hain mo siya ni bata. Itindog na. Dili na pwede. Wala man na siya. Di na siya di na tabang. Uy, Ginoo ko tabang. Aray, kusa ray. Apil ko sa kayo ray. Di ba kayo masikap siya? Eh, check up yan. Check up. Kanya gibuyan ang bata. Ang katurang usag yun kuya na. Ang tatlo mo dere. Nana, nana. Parang anak ko. Marilen. Oh, sige na. Uy, Ginoo ko tabangi. Salamat, abani kay Lagite. Sige, larga. Ginoo ko nagtapok ang mga katawhan ari. Ano ba bata niya? Uy, nalagpot ang kuya.